Mga Children in Conflict with the Law o CICL, usa sa mga sektor sa komunidad nga angay tagaan og saktong pagtagad o paggiya. Ug maayon na lamang anaa ang mga bayaning social worker sa mga bahay pag-asa kinsa nahimong nanay o tatay sa maong mga bata. Mga kapuso, this morning atong kamustahon ang kahimtang sa mga nahimong nanay ug tatay sa Bahay Pag-asa sa Iligan City kung asa ginaalagaan ang mga children in conflict with the law. Ato makauban si Ma'am Joan Paula Tolentin gikan Iligan City. Ma'am Joan, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diya sa Iligan? Ay, good morning mga kapuso. Okay rami diri sa Iligan City. Hinaot na mo ma'am nga magpabilin kamo nga anaa sa maayong kahimtang. Apan Ma'am Joan, unang-una, makisayod kami kung unsa ba ang inyong tahas no isip mga social worker nga nakadestino sa mga bahay pag-asa. Kami ang ilahang handling social worker, nagunit og klase-klaseng kaso sa mga bata nga nakalapas og balaod. Dayon kanang kami ang ga-assess sa ilaha, kami ang gahimo og social case study, kami ang muuban nila kung naa sila court hearing, kung naapod sila kung ang judgment sa ilaha sa court is i-refer sila sa rehabilitation, kami gihapon ang maghimo nila og mga papers or referral letters nga i-send sa dito ug asa sila i-refer, ubanan pud namo sila didto. Then if mahuman na ang ilahang rehabilitation didto, kami gihapon ang maghimo og parenting capability assessment report para sa pamilya nga ilahang ulian. Ma'am Joan, kamusta sa ba ang paghimo ninyo sa inyuhang tahas karong panahon na ma'am? Unsa-unsa ba ang mga challenges nga inyuhang ginaatubang? Daghan kayo may kuan kanang gi-face nga challenges kay tungod ng pandemic man ta, dili ta ka basta-basta og bisita nila sa ilahang mga panimalay, especially ang atong mga community-based diversion clients. Dili nato sila madali-dali og home visit, dili pod sila kadali-dali og report sa tuang center. So naapoy time nga madugay ang mga case sa ubang bata kay kung dili kami ang mag-lockdown, ang court pod ang mag-lockdown or laing na hitabo dito sa ilahang mga private attorneys. So mas nidugay ang kaso sa uban, kami pod maglisod pod mi og kaning adto sa ilahang panimalay, pangumusta sa ilaha og naunsa na sila. Daghan pong activities ang wala na padayon pareha sa family day, wala namin naka family day kay tungod sa social distancing. Nahunong pod ang ilahang values formation, ang mga spiritual enhancement, ang ilahang mga alternative learning system, kay dili man kayo migadawat og bisita karon tungod sa pandemic. Grabe Ma'am Joan, no? Hilabihan gayo di ay ang mga challenges nga inyong ginaatubang karong panahon na. Apan hinaot namo nga masulbad kini sa daling panahon. Apan Ma'am Jo, unsa ba ang kasagara pod no nga cases nga maabot diya sa inyong buhatan nga nahimo sa mga children in conflict with the law? Sa ako ang experiencer, sukad pag-abot ako dere, ang mga kasagaran mostly nga kaso karon nga naabot sa amoa is kuan kaning RA 9165 or ang prohibited drugs o rape pero dili kaayo. Ang drugs gyud ang daghan nato karon. Ma'am Jo, sa inyong pag-imbestiga, unsa po daw ang sagad rason ma'am ngano sila na-appeal sa mga illegal nga kahimuan? Actually sir, ang ato ang mga children in conflict with the law, dili man sila abi kay nakalapas sila sa balaod. Biktima pod sila sa situation or circumstances kay kung atong i-trace ang ilahang family background, kasagaran sa ilaha is kaning broken family. Nagdako sila nga wala ang ilang ginikanan, na misguide sila o dito sila napadulong sa ilahang mga barkada o dito nila nakita nga naay pamilya sa barkada, which is wala sila nakabalo o wala nila nabantayan nga ang barkada di ay ang nakakadala nila og bad influence. Ma'am Joan, paunsa ba ninyo ginatagaan og tagad kining mga bata nga naabot diha sa Bahay Pag-asa? Pag-abot nila diri sa amoa sir, dili na mo sila ginatreat nga lahi, dili na mo sila ginatreat nga kaning piniriso. Pag-abot nila diri para ma-feel nila nga naa sila'y family, ang ilang tawag sa amoa mami ug daddy. Kung unsa ang amo silang i-counseling, one by one namo sila og istorya para
makashare gyud sila sa amoa sa ilahang gipangbati. Pero pag abot ana nila diri lisod pa man gyud na sila kay mag-adjust pa man sila sa amoa. Amo pong paaboton ang time nga maka-open na sila sa amoa. Alang sa ito mga kapuso, viewers this morning, Ma'am Joan, aduna ka ba mensahe alang kanila, ilabi na sa mga ginikanan? Akong kuan sa ginikanan nga kanang atong yung i-guide atong mga anak, atong paminawon kung basin naa sila yung mga problema, dili lang sila mosulti, bilang natog okay lang sila pero dili na daito. Ato silang kanang i-guide atong paminawon ang ilahang mga mulo, ang ilahang mga problema, dili na to ibaliwala. Kanang atong yung bantayan ng atong mga anak aron dili sila mapadulong sa kanang bati nga dalan. Kinahanglan gayod ang kooperasyon gikan sa panimalay hantod sa komunidad aron makabot ang haruhay nga katilingban. Daghang kayong salamat Ma'am Joan sa oras nga imong gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Amping mo diya sa Iligan. Sige sir, thank you po kaayo sir. Daghang salamat sa iyohang tanan. Relax lang mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.